Nakabuto ka sa Pasko or ikay gipabuthan? Oh, ako'y gipabuthan, uy. Wow! Ikay gipabuthan? Oh, Kapila. ay katulo, uy. Nakabuto ka sa Pasko or ikay gipabuthan? Ako'y gipabuthan. Wow! Kapila. Kadaghan. Kadaghan sana all, kadaghan. Yung sabi na feel ni mo. Alami kayo, uy. Kisay pangalan to, Day? An, Single, double? double. Wow! Double! Nalingaw ka sa Pasko? Oh, nalingaw, uy, kayo. Sa New Year? Oh, parting lingawa. Nakabuto ka sa Pasko or ikay gipabuthan? Oh, ako'y gipabuthan, uy. Paano masabi? Wow! Ikay gipabuthan? Oh, Kapila. ay katulo, uy. Grabe, katulog mo ang anga. Oh, ang nga. Wow! Unya, yung sabi na feeling mong gipabuthan ka? Oh, grabe lami. Lami. Lami, uy. Lami, no? Oh, Asa gipabuto sa sod, sa gawas? oh, sa sud, uy. Ano ka nasisira, ulo? Yung sabi na feel ni mong gipabuthan ka sa sod? Oh, grabe gahiya. Sabi niyo gagay. O sabi mo feel mo nga sa sod, gipabuthan ka tulo pag yun? Oh, kuan, uy, ganang. Lami, uy. Lami. Gahi. Ay, gagahi, no? Okay rin, mabutan pa ka. Balik. Ay, sa tuig na pod. Kay. Kay, On. pahuwis na ako kung kuan, uy. Ipamoy sa bilawas, no? Oo, Sige, uy. salamat ha. Oh, Salamat, Per. Kasi pangalan na to, Day? Maricel, Wow, Maricel. Single, double. double. Hi, double. Sana all. Nalingaw ka pag Pasko? Nalingaw kayo. Pag New Year? Asam mo? Wow. Nagpabuto ka sa Pasko or ikay gipabuthan? Ako'y gipabuthan. Wow, kapila. Kadaghan. Kadaghan sana all, kadaghan. Yung sabi na feel ni mo. Alami kayo, eh. Lami kayo cute. Right, no? Lami kayo naipit. Ano ka nasisira, ulo? Parte yung lami, ano? No? Nga na ba? Asa nang ipabuto? Sa sud or sa gawas? Sa sud. Uy, kay lami man ang sa sud. Kay? Dili mo init-init. Sa may reaction ni mo nga nasudlay kag init-init? Nalipat, uy. Alibat sure, libat-libat ka. Unya, okay ra nimo nga pabutan na sa kagbalik. Di na, uy. Nga naman. Ang kapoy, kaayo, eh. Nag-24 hours na yung pag-ato. Grabe sa pagka pabutan na 24 hours. Namara talami kay Jed. Lami. Yeah. Salamat ha. Thank you, Per.